Hello, good morning sa tuwang tanan dira no. Nata karon sa Peaceport karon nagpabot-abot sa atong mga dunggo kay siyempre sayo pa man kaayo. Ug sa tuwang pagpabot-abot dia, i-check sa nato ang ato ang weather no. O tanaw ang ato panahon, perting ngit-ngita ang palibot. Sa ngit-ngit na siya, daghan gyapon yung dunggo, daghan gyapon grasya ang Peaceport karon no. Tanawa na pakuha ang mga isda. Lay ato pasensya na sa tingog ha, medyo pagaw-pagaw taron ka nag-concert magud mi gabi Di bitaw ay. Tungod sa panahon bitong perting inita nya mo kalit ulan. Mo na ning tabo sa tong tingog karon na subaw na ta. Kay kusubod jud ta mainom tubig kay tungod laging init kay panahon. Pero balik sa ato ang topic ba. Tanawar ko ng bangka ni Dunggo di asa kitag bangka nga isa ra katig. Pero sa tinod lang diri mo na makita sa Peaceport. Kay nga na mo ang uban nga panginabuhi diri kay budikit magunit laglansa. Tanawa ang sa pikas. Walay katig ang sa pikas na tinod lang no kung di ka kabulumbalan sa anak mayabo jud ka anak muna sila sanay na pud asla kay mao mo nila panginabuhi. Tanawar ko ng isda kung gibidyohan di perti jud na lami alutoon asa niyo. Pero tungod kay wala tay kwarta hanggang tanaw-tanaw na lang ta ana. Muna nga di jud nato na kaya paliton. Muna diri na lang ko ni padulong sa guso. Nangayo na lang ko guso sa akong amigo. Kay na lang pud nako masuso sa akong kanon ni nagabot sa balay. Paguman ato niduol ko sa akong amigo kay naghabuak mas lagbangse. Nakaluyan pud sila, nakagrasya pud sila mo to pa birig-birig sa ko diha. Muna kung napansin nyo nagipadaplin akong amigo da sa kilid anang banyera. Mo nang para sa kuha. Kutob sa mga luya diya mga reject diya mo nagipangatag sa kuha. Siyempre grasya go na ato jud nang dawaton no. Bisag reject na siya, bisag wa na siya ulo, o unsa man na siya, stop mi po na kana pa mo paliton. Mao nang gilatulat yun ako lang kanusa sa mahuman diha kay para makadala kog sudan sa balay kay gusto lang biya ako nadala niya ug dili to na para sa kista na patay ta sa mga anak ni mga ibato kwarta nga wala patay kwarta katag mao na nagyatag sa kong amigo nga naa sa balde hapit na magtunga sa balde oy kung timbangon na to na sobra na 3 kilos pero kay dili man to ni baligya ato man ang sudanon mao nang dako kay kog pasalamat sa kong amigo kay dili ka basta-basta makitag amigo nga ingana kung dili pud nimo pagkitaan og kamaayo ang imuhang amigo mao na kung saan giyay pagkita nimo sa iya mobalik yun na si imuha mao to nga gibilin na nako sa balde ang akong isda nang hinaw nako kay mo uli nako kay tungod lagi aning mapatay tarong dunggo. Lain pa ato no, daghang nga pangutana sa kuha nganong putol daw akong video pag ilang matan-aw. Pindutan niyo ng link sa ibabaw nga kulay blue kay moadto mo sa YouTube ana. Kung gusto mo diretso mo sa YouTube para makita niyo ang full story sa ako ang video kay naa na didto. Pwede pod sa ko ang profile o di kay search mo ang Team Tatsuki kay naa na tanan didto akong mga video. Unya mo lang sa to kay magsugba pa ko aning pakol vertebral lamian ni.